Ikaw nang ay? Ayaw lang kay nari ako dre. O tinagagon ay eh. English on Ivan. O kanang kanang Ivan sa Tagalog, Ivan yun. Iban ka rin ay. Na, wag ko nang Ivan eh. Oy, Ivan, Ivan nga ko lagi. Hoy, Ivan. Oy, Ivan nga kolabo. Patay ako ang kolabo, hoy, Ivan. Ano? Ano na Ivan na yung mga kolabo? Man. Pero nga ka Ivan? Atay. Ari, sige ko tuwan na kay imuhang imuhang tagay, hoy, Ivan. Ano ako pa na mo kay Abo? Mas daghan mo siguro na imo. Kaya po na ko. Kaya mo man imo. Ako na katunga. Muna nga, okay, Ivan. Imuha. Kaya, daghan pa kayo eh. Mao ba Ivan? Daghan pa way Ivan. Ano yan, daghan pa kayo? Mao ba Ivan? Kaya pag magpapang nayayabo, kapay na Ivan. Ikaw ba sa let's? O sa kana, lights? Let's. Yes ka na siya. Oh. Ikaw na kayo ayaw ng tao. Kano na kalis? Alangan. Kuhan ko na. Ika na na na. Sa Tagalog ba? O may ay. Sa Tagalog. A B C D E F G H I J K O. O may ay. Awan sa iba na mo ina. Bulat na mga ikaw. Bulat na bulat. Nabuhat. Ayop na ini. Ya, idol. Hindi, hindi idol. Bulat na bulat, bulat, bulat na maray. Yan na nga. Excuse me po. Kaya kang buwan bro. Kaya sa buwan. Pag sa Bicol ka nang kaya kang buwan. Oh. Iyo pa, mabulanon ang banggi, maray-maray. Sa may tanang mablano ng manggi maray-maray. Hayag kayong gabi sa buwan. Hayag kayong buwan karong gabi una. Mo na ni. Maray-maray karong gabi una. Hayag kayo ang ulan. Sa. Aran. Lo? Hayag kayo ang buwan karong gabi una. Og sa kuan sa O sa Bicol. Mabulanon ang banggi maray-maray. Manggi. Ang manggi mo ni bulan. Gabi eh. Ah, gabi eh. Kanang banggi gabi eh. Na. Kaya kanang yung kanang yung maray daghan na siya. Sa ato ang maray sigaw man. Maray ba? Ang maray sa ila ha. Maray maray. Maayo. Ah, maayo. Maayo. Kaya man maray maray. Maayo, maayo. Kanang yung maray maray. Maray na maray. Iyo pa nga eh. Maayo na maayo. Ya, ya, maray na aga sa maray na maray na aga sa imo. Mayong aga. Mayong buntag sa imo. Oh. Maray. Pag iyo ka nga Pag iyo ka nga kuan. Pag iyo ka nga maray maray, singgaw na singgaw.